Nanamilit ka, uban ang luha. Ang miagi atong isayran, bisan nagdugo na ang kasing-kasing ni Lia sa tumang tagol. Apan namong kiningadto sa amahan ni Raymond nga andam na siyang mutabang aron makasal si Raymond og Alona. Kay kalipay niya ang kalipay ni Raymond. Unya naabot na sila sa Alona aton nga diha si Jimboy sa ilang pag-abot. Mga kaigsuonan, niya ang laing sumpay ning sugilanon sa gugmang nga nag-uluhan. Maghulat. Ako. Sa paghandog niya ng imong katahong natanghigi ang pingat ko kung bisak na'y ning akong mga bugtong Kumusta kayo ng pagduaw sa probinsya sa? Nasayod ba kasi ng taling ubrando nga uyaw na si Alona o si Raymond? Uyon ba kasi ng taling nga magbaton og lain hinigugma si Alona? Og si Pablo, amahan ni Rene, nasayod ba ka nga may relasyon na si Alona o si Raymond? Ay, di ka na pangutana ako eh. Matubag raw niya ni kung mas krito kung nagpangutana si Alona. Isira na ko balik ang putahan sa gate. Ups. Okay. Jimboy! Ha! Ha! Si Raymond! Nelo na! Kumusta ang bakasyon sa probinsya, ha? Okay na ba siya ng taling, ha? Nasayo na ba siya nga uyab mong duha? Dialo nga? Nagkailab lagi si Jimboy ni nanay mo. Oy, tubag na ako ninyo. Sama na sila din sila mo tubag na ko ni Bao na mas ng taling nga uyab mong duha. Si Brando, sir. Ha, nauna pa itong kwarta. Huwag ka pa kayo kwarta ito ni Brando si Raymond, ha? Ha, kawatan mo itong kanding. O si kawatan o kanding? Si Brando, kawatan o kanding? Ngano nahibaw ka man, Jimboy? O gano'n nakailag ka man sa inahan ni Alona? Ingo man siya igsuon. Ha, Jimboy? Mao ba, Iho Raymond? Nasayo na ginahanog igsuon ni Alona nga may relasyon na kamo ni Alona nga iyang anak. O, Daddy Hector. O niya, unsa man? Okay ra ba siya nga may lain ang uyab ang iyang anak? Sa sinugdan, wala di madawat ang pagbudhi ni Alona kang ready. Apan ning among pagbiha, okay na siya. O gani, siya pa ang miadto sa amahan ni Rene. Aron sultihan, nga si Alona may lain ang uyab nga mao ako. Kung mao, okay lang tanan. Kay si Lia namungpod nga iya ka ng buhian sa hingpit. Ug andam na siya nga musuporta sa inyong relasyon ni Alona. Ang bahin ka liya, Daddy. Huwag gumagunaw na niya. Musuportar man siya og sarili. Huwag ko'y problema. Huwag ko'y pakialam. Bahala siya. Tungod kay, dilit na siya igbahog pariente. Muwanigan ni si Lia, hatagin na lang siya og maayong pagtagada. Kay dili naman kuno siya magtinguha pa nga magkarelasyon kamo. Well, okay na, Dad. Sige. Hatagan ko siya sa may kong pagdagan. Masultihan ti ka, Daddy. Kung magpakita magpag-uyon si Lia, nga madto ko sa lain, ang tanan pulos lang pagpakaruning nun. Kaya nasayod ko, Dad, nga hangtod karon dako pa kaya na si Lia gusto na ako. Ug nangandoy pa kini, nga magkabuwag kami ni Alona, aron sa ingon magkapadayon siya siyang tumong ni Rinako. Raymond, Iho. Kabitaw, nagduda si Raymond nga nakaila ko niyo da. Si mong nanay ug si mong suon. Hasta samahan ni Rene. Para na ako, Jimboy. Uwa na may igong rason tingali mo limutan niya. Nga kaila ta og silingan rata dito sa tong probinsya. Busa, kung magisgot gani siya nako og usab, bahin ni mo og nako kung kaila ba kita. Sultihan ko na lang siguro siyang nagsilingan ra kita dito sa tong probinsya. Day, ay, kuan lang day. Ayaw lang una sila sulti, day. Ayaw lang sila sulti. Kung una lang ka nang makasal lagi mong duha, ha? Day, Luna, mamutan na lang ko ni mo ba? Saman, himpit na yun mo kalimutan si Rene. Ug anda na biyod ka mapakasal ni si Raymond, ha? Day, Luna? Jimboy. Day, tubag ako, day. Kaya ka na ba si Raymond? Mangita yun nagpaagi nga makasal yun mo. Gusto ka, Jimboy. Dani, nagpatabang man siya ni Manny Brando.
nila ni nanay nga musugot ako nga makasal namin ni Raymond. Oo niya, kung si tubag nanay nimo, ha? Si tubag nanay taling nimo. Ay, nila kumuta na ng bahing bandok eh. Klaro nung masugod gito nga si Raymond ay mong mabana. Ay, tatugod si Raymond. Ya si Brando, hangol kitong kwarta. Ngawat kitong kanding mga kwarta. Dako gid pag-uyo ni man ni Brando. Ug nagsige lang siya upang hayog kwarta lagi ni Raymond. Wala. Naong kay kwarta ng animal. Yan si Raymond, ha? Klaro sige nga mo hatag. Kay papilim din na siya nimo. Anya, si nanay nimo, wa mo sugot nga magkauyab mo, ha? Musugot pa siya sa dili. Wala man siya mahimo. Kay uyab na magit mi. Sa sinugdan, gikasab-an kong nanay. Kay ngilad ko nung akong gibuhat. Nga nagbinuutan ang akong uyab na nanarbaho sa Manila para sa among ugma. Unya ako, nangita ko lain. Mga baday. Oo, eh. Saktos nanay nimo. Ngilad di mo gibuhat, eh. Apan sa dinasayod siya. Dinasayod na siya sa tanan. Nga naluoy lang ko kang Raymond. Kay buot kining magpakamatay, maong akong gisugot, mihatag na lang siya sa pagsuporta ni Raymond. Kay batot niya, kung kami kin ni Raymond ang magkadayon, dili gid kami si Rene ang gilatid sa kaytasaan nga magkadayon. Mao nga miuyon las nanay nimo nga kamo si Raymond ang kadayon. Ug midawat siya sa kwarta nga gihatag ni si Raymond nga 50,000 pesos. Jimboy. Dili uta siya mo dawat, pero gipugos mo ko siyang Raymond. Motong gidawat na lang ni nanay. Uyay. Klaro na nga kamo gyud si Raymond makadayon dahil na. Og si Rene, igon lang tos paghilag kay nigbalik niya din eh. Og masayod sa tanan nga tuwa ka na sa laing kliran. Apan Jimboy, sa Rene, siya gid ang bugat sa kong kasing-kasing. Sa Rene gid ang akong gimahal o gigugma. Siya nga akong gigugma pag-ayo, Jimboy. Sa Rene. Dahil na. Di ay ha? Nabalik na day sila. Oo, ug matuban day alona day. Nasuod na kunog maayo ni si Raymond ang inahan ug gisuon ni day alona. Og misugod na kuno ni nga magkasal sila. Ay, natural lang nga masugot sila. Datugod si Raymond. Unya sila pobre. Agon sa man. Kano sama kuno sila magpakasal ha? Kuan day wa pagin musulti si Raymond. Wa pa may magsulti pero si Alona dili pa siya gana maghisgot na kasal-kasal day. Kay ang una ko niyang hinigugma day, magliso pa siyang ikalimot. Kay kadto kuno ni kay maog yun niyang gimahal ug gigugma. Dako og gusto niya si Raymond. Basta magita gyud paagi si Raymond nga makasal gyud sila. Apan mao lang kini kasulti ko, Jimboy. Dili mo lungtad og dugay ang ilang panag-uban. Dili, Jimboy. Day ha? Ako pa ikaw day, ha? Day ha? Ayaw lang pang tinguha nga makabuwag sila eh. Kay sakitan ka lang. Hilong, Jimboy, uy. Og ikaw, bantayin si Mami ha. Kaya mo balik ko sa lang Raymond. Nauniya ka. Kasi ito yung uli ha. Raymond, ayaw na ko tagig lain nga kahulugan kining pag-anhi ko sa inyo. Gidawat ko na nga akong kapakyasan sa gugma ko diha nimo. Salamat kung nagsulti ka magari istinungod. Raymond, tinutan ka na ko gisulti. Gani isultihan ti ka. May uyab nasad ko karon. Human ko napakyas diha nimo. Gisugot ko na lang lalaki nga nanguyab na ako. Mao ba? Salamat kung mao ka na. O gani alang ko aron magpakisayod unta. Kung kanusa ang mahitabong kasal. Tungod kay gusto ko nga mahimong special sponsor sa inyo unyang kasal, Raymond. Leah, Mao ka na, Raymond. Gusto ko nga mahimo unyang special sponsor sa inyong kasal. Og hinaot nga dili ko nimo balibaran. yung ganong balibaran taman ka. Okay, may bawa ka raw niya kung magpakasalo niya kami. Salamat. Si Alona, asa siya? Gusto lang unta ko nga mo congratulate niya nga siyang imong gipili. Gusto ko nga makiksulti niya. Aron sa siya mahibaw nga okay na ko nga siyang imong maasawa.
na, Alona. Gidawat ko ng akong kapakyasan sa gugma ko kang Raymond. Huwag ako mga palipay. Kay ikaw gid ang nagmadaogon. Kuan, ambot, wag ko masahid ko no sound ko ikaw sa pagsulti. Bahin ining among relasyon ni Raymond. Ma'am Leia. Alona, di ko gusto mag-ma'am ka pa ni Lia, ha? Umabot na kang asawa, busa. Magliya ka na lang niya, okay? Aha? Bitaw. Umaabot ka na nga, Mrs. De Gracia, Alona. Basta ayun na pagmam na ko, uy. Kay dili ka na maid. Okay? Oo. Basta mauna ka to, Alona, Raymond. Dili na ko karon babag sa inyong relasyon. Kay may lain naman kong gimahal o gigugma. Giisip ko na ikaw karon, Raymond, nga akong igsuon. Hasa ka, Alona. Kay umaabot ka ng asawa ni Raymond. Salamat, Lia. O, manghinaot ko nga. Tinod-anay na yung kining tanan mong gipamong. Manghinaot ko, Lia. Mao ka na, Alona. Usa sa akong higala ang mag-birthday ugma o nangimbitar na ako. O gusto niya nga magkakita sa kong hinigugma. Mao nga, dadon ko ikaw. Dadon tikas kung pagdamo ugma siyang birthday. Dili lang siguro ko, upan, Raymond. Maawa ko. Mga disentira pa tingali ang mga tao nga atong ikaatubang ana. Huwag siya problema, ana. Pero, malakaw ta karon. Mamalitag imong mga masulob o mga lawa. Ha? May nagdoorbell man. Basin si Jimboy na sa ninamisita na po nato din eh. Si Agi na, wala lain pa. Pero, wala mo tayo nabati nga andal sa sakinan nga may abot. Dili lang una ka ha. Tanaw na ko kung sikin sagid ningi ah. Ha? Ay, mao ka na, ma'am. At nagkabasa mo ko pa ng karatula nga wanted katabang, mga plato ko pagkakatabang. Ay, mao ba? Kukuan, kining... Pwede ka? Mo apply pagkakatabang, ma'am? Ha? Pwede na ka, ma'am? Kisa nga bisita ba? Di, Alona? Batanon nga babae man di ay ni. Mga apply ko na siya sa pagkakatabang. Ay, salamat, taon, sir. Ma'am, na inyo kong kidawat pagkakatabang. Siya ang tag-iya din ni Inday. Si Raymond. Iyara kong uyab. Pero umabot ko siyang asawa, dito riyang. Bueno, dawaton ka pagkakatabang. Apan gusto ko og trabaho nga stayin, ha? Taga din ko, di ay? Ay, nagabukit ko, sir. Kay makikagaw ko na sa pikasityo. Og siya ang nagsulti na ko nga may balay ko din nga nabutag og bantid katabang. Mao nga miani dayon ko aron mga apply ko, sir. Ba? Okay. Kuha ang tanan mong mga bisti dito sa bahay siya may gagaw. Dada din eh. Kaya makasugod ko sa trabaho, karon gidayon. Mayo kay may katabang naging tayo, Raymond. Oh, Daddy. Ako rin siyang gidawat kay buotan mo sa sakong tanaw. Lain may ato. Usa may plano mo nining inyong relasyon ni Alona, ha? Nakumbinsir mo na ba siya ron kamo magpagkasal? Daddy, ug mga adlaw, may birthday party kong tambukan. O dadon ko sa Alona. O may plano na ko, Dad. Nga buhaton ko kadto ni Alona. Aton sa party nga among tambungan, paimnon ko si Alona. Hubgon ko siya, Daddy. O pagkahuman, dadon ko siya o sa kamotel. Huwag niya nahigayon na, Dad. Ugsun ko sa pag-angkon ang iyang pagkababay. Raymond, mayo ka ngayon niya na ang imong buhaton iyo, Raymond. Dili ka masuko nimo si Alona kung buhaton mo ka na. Ingon na gid ang buhaton ko, Daddy. Aron mapugos yun siya sa pagpakasal ko. Ug basa sa'yo sa buntag, manlakaw mi. Aron palitan to sa sinina nga iya masulob. Kaysa hapon naman ang birthday party nga tambungan ako. Sige, Dad. Matugog sa'yo, ha? Kay sa'yo pa may malakaw si Alona ugma. Excuse na, Daddy. Grabe ang kong mga gibati ni Raymond kang Alona. Ug si Alona, siya na yun ang mamahimong asawa sa kong anak. Si Alona.
Yes, Dad. Palitan ko si Alona kaya masulob karon sa among tabungan nga party. Ayaw na lang ko palit ni Raymond. Naan mo ko sinina dito, God. No. Gusto ko nga bag-ugod ay mo isulob. Tumanin na lang si Raymond ni Aluna. Kay dili ra bagyo na magpabaliban. Ang gusto ana mao ginayang buhaton. Maugyod, Dad. Unang higayon kini nga may party kong tambungan nga magdakog hinigugma. Busa kinahanglan nagbuhapad ni Beng tan-awon si Alona. Wow! Ang ayan kika na sininaa di Alona. Busa, palitong ta ka na. Pero Raymond, kamahal ra pa ani mo eh. Bisan pila pa na, bayaran ko na. Sige, tanas counter. Bayaran ta na, Alona. Oh, unya sa naman eh. Adto na mo. Dad, ato na mi. Nagpaabot lang kong Alona ang nagilis. Oh, kana no si Aluna. Gwapa na siya nga pagkababae. Di mo siya ngayong ikauwaw, iyo. Yes, Dad. Siya ang pinagkagwapan ako din sa ibabaw sa kalibutan, Daddy. Umabot ko na kung siyang asawa. Unya sa man iyo. Ayun nun mo ba yun katong imong giingon ako, ha? Daddy. Dayon nung tugid ang tanin kong plano. Hubgon ko karon si Aluna. Ug dadon ko siya usa ka motel. Ug pugson ko gyud sa pag-angkon ang iyang pagkababae, Daddy. Raymond, dili ka nga human mo makuha sa pinugos ang iyang pagkababae. Masuko ug masilag siya nimo. Ug iya ka na una hinuon nga buwakan. Daddy. Nabalaka lang ko, kay wa pa kita masayod kung unsa gyud ang batiyon ni Aluna. Kung buhaton mo ang pinugos nga pag-angkon sa pagkababae. Daddy, gibati ko nga, human ko niya makuha ang iyang pagkababae. Di na siya magpalayo o masilag na ako. Kundi, anahan ang higayon na magpakasal lang siya na ako. Ingon ka niya na may tabo iyo. Oo, Daddy. Si Aluna sayod kung unsa kadako ang kugmang ko kaniya. Ug saksi usab siya sa kaayo nga gipakita ko siyang mahal sa kinabuhi. Ang mahitabo kung pugson ko gyud siya sa pag-angkon. Maura nga, mubati siya og kay ubos nako. Kay gipugos ko siya sa pag-angkon. Basta, ay lalagi kabalaki kini pagbuhaton ko, Dad. Sige, ikaw. Marami ka na ang bugtong paagi aron mapugos siya sa pagpagkasal nimo. Sige. Ikaw may baw. Ug bagampo lang ko nga dili ka mapakya sa imong gituhuan nga mayong buhaton. Mulampos ko, Daddy. Ug maura kini ang makatibuok sa kong tinguha nga maangkon ko siya sa hingpit. Mau ba, Delia? Ito na si Raymond ug si Aluna nga may uyab ka ng lain, ha? Ug inigsuon na lang mong pagtagad nila? Jimboy. Ug misugyot pa gani ko nila nga magpakasal na sila sa madaling panahon. Ug usa ko sa mutambong niya sa ilang kasal. Iyawan naman eh, no? Ako pa ikaw, day. Kung unsa man gani inyo naunanaan ni Breaks, ay nalipadayon, day. Kay, diligin na mo ipik. Mas maayo pag imo na tinud-on na nga manguyab ka og lain. Muna! Kaya kung dili mo kagananan ng Breaks, o pangitag lain laki yun, idagang laki, na ako. Nasugdan pa na kini Jimboy. Busa ako og kining tapuson. Og si Briggs. Siya lang ang mutabang nako aron matungan ko ang tanan. Si Briggs, Jimboy. Ano, Sir Manolo? Ahil ba ang suot ko higala nga nag-birthday, ha? Uy, Mr. Raymond de Gracia. Ikaw maguday kini. Kinsa kini gwapa ni mo kauban. Siya nga ko hindi gugma. Umabot kong asawa, si Aluna. Hi, sir. Hello, iha. Huwag kang masayop nga siya ang iyong kunigugma, Mr. Raymond de Gracia. Turgay gwapa kayo siya. Sir, Salamat sa pagdahig mo sumabot kong asawa, sir. Sige, pangitala mo ang kalikuran niya. Kung si Manuel nga suon mo higala. Nga, mao na birthday. Niya to karon.
Oo, sige. Mangita lang nito ka mong table. Ano, Simon? Sir, si Simon. Yung Mr. Sir? Dili pa, pero hapit na. Akong hinigugma, si Alona. Pagka-class in maong birthday party, uy. Dato sa kayo ang nag-birthday no, Raymond. Oh, sama na kupod nga o sa karigyosante. Dali, adto tatong bakante nga table sa unahan, no? Maayong gabi, sir! Una ato, Hala. Ako nga katabang nila din ni Day. Oo, sir! Ako lagi ko nilang gidawat. Ako din si Tirya. Ako Day Jimboy Day. Og ay lang kong tawag kag Cherry. So, di parehas sa trabaho, parehas sa ranggo. Katabang na sa kuska. Suod nilang kailan ni si Rector ni si Raymond. Ano ko ba? Adali, ayun din sa suluhan. Kadiyo tagay, ako ingon si Rector nga may bisita siya. Raymond, uy. Nalipong naman ko. Dili na ko mo inom, ha? Hubog na siya. Pasaylo ako, Alona. Apan mo ulit kinihikiyo na. Nga ang kunon ko ang iyong pagkababay. Raymond, uy. Muli na lang to, uy. Okay. Oh, Managid na lang tayo nga muna tayo muli. ikaw mang good. Yung mga kong kipagos sa pag-inom. So kahit karon pa ba ako makasabay inom? Miinom lang ko, kaingon man ka nga. Yun ani yun ni basta class ka party. Sorry ha. Bugnoon ka na. Sige. Atuong ko si Manuel. Ako siya inong mamauli na ta. Dinig ka lang ha. Paabutan ko, okay? Kailangan git sa kubanan ako eh. Nalipong git ko. Gamay naman totoo akong nainom. Giduka naman ang ko eh. Mau ba sir? May gitambungan din sila si Raymond si Alona nga birthday sir? O, Jimboy. Si Raymond ang giimbitar o iyalang gida si Aluna. Kaya ang yang higala gusto nga mutanaw sa uyab ni Raymond. Oh. Ato no sa Alona sir. Kung masalubon to ganang syudad nun nga sa nina. Ayan kito sir eh. Gwapa kayo sa Alona sir. Huwag nindot kiglawas. Hapit na may mong asawa ni Raymond si Aluna. O maminyo na gud unya ang akong anak. Makakita na gud unya ko sa akong apo, Jimboy. Niyan na ta, dahil na. Tara, manaog ta. Unsa man itong gihunungan, Raymond? Dili man lagi ni ang inyong bahay, ang atong gihunungan. Mura og nalipong sa kuda. Anan ulit akong pahuwa diya dahi. Tara, manaog ta. Manaog ko ha. O ako rin abla sa pultahan si mong kilid. Aga ako di ka pagkanahog. Pundo ka lang diya ha. Sige na, dali na. Naog na kay agakon ka. Oo. Dali, hinay. Oops. Niyan kita suod ini motel. Ayaw ko kaki. Pasag di ko sa pagkawanan. Raymond, ayaw ba? Ayaw maluoy ka. Ayaw, Raymond. Pasag di ko. Ayaw, Raymond, maluoy ka. Ayaw, itawan. Ayaw. Lainan ni mo, uy. Himo mo kong gipugo sa pag-angkon. Himo pa kong gigamitan ng kusog. Sino ako dahil na. Apan mahal ko lang kayo ikaw. Mao nga, na nabuhat ko kinikan mo. Sir Rene, siya ang lalaki gitaganan ko sa akong kaputli. Apan ikaw ang mibuong ni Ini. Dili ikaw ang gusto ko makaangkon sa akong kaputli. Sir Rene! Sir Rene, og dili ikaw! Pasilo ako, Alona. Apan mahal ko lang yun ikaw. Huwag di ko
Ako gusto nga mabalik ka kang ready siya higayon nga. Mauli na siya. Bakit kita niyo pag-usap? Wala nang dali po gusto sa pagbuhatin eh. Si Rene, nagusa naman lang ang among gugma. Dili na ko angay niya. Dili na ko putli. Aswan ko, Alona. Pasilo ako. Mahal ko lang kayo ikaw. Pasilo ka taon mo. Manggawas na din eh. Okay. Sige. Manggawas na din sa hotel. Dali ay. Gudin sa kumbukto na. Kaya basi ko. Maglisod ba kaglakaw? Nadia, lain kay kada. Dakong sa akin ang gihimo ko. Nagipugos ko ikaw sa pag-angkon. Dapat ang tanang tungod sa kugma. Tungod sa dako kong kugma kanimo, Alona. Sir, pa man si Raymond ug si Alona, sir. Ulin lang ko eh. Ikaw, total, manam sikat pa ni hapon. Oo, man na ko kaon. Mo na importante. Uy, hala sir. May second lang may abot man, sir. Wanay lain. Sila na kini si Raymond ug Alona miabot. Mo ba, sir? Ako ang bilang git sila. Aron makasudan sa kanan ni si Raymond, ha? Ayo. Nalimot ka nga, may bag-o naman ming katabang. Oo, de. Ato si Tiryang ay. Kusog kayong dagang paingon sa gawas. Aron ang bilang git. Kining, sir. Kuan ba? Langit lang ko ni mundahan na. Panguya mo na ko si Tiryang ba? Okay na ni mo? Ikaw, good. Sige, panguyabi. Pero kung bastiron ka gani niya, ay lang pamugos. Kahilas po niya kung bastiron ko niya. Priyas na may katabang. Niya, bastiron ko niya. Bikan na, bi. Sundan ako si Tiryang na tuwa paingon sa gihit. Kung makalugar gani ko, sir, karon kong mudigas kung gugma niya. Riso ko, sir. Sundan ako si Tiryang. Pagkaamaw ba yung ganit tao ni Jimboy eh. Kani harabe sa dinis bay. Pero karon pa ba nakahunahunang nga digahan ni Astria? Ay, kumusta na ka ang lakaw nila ni Raymond? Natuma na baka ni Raymond ang niyang giplano bato kang Aluna? Milampos baga siya sa pag-angkon sa kaputli ni Aluna? Hala, si Jimboy man ang naatupad ni Tiryang. Ni Aresia. Dali manaog na. Ako nang manaog ha. Dini ka lang ha kay mulipot ko sa pikas portahan o ako'y abli aron magkagawas ka. Ako na abi, we. Naog na lagi mo na. Oo niya, okay na ka. Huwag ka na ikipamati nga dili mayo. Oo, okay na ko. Manaog na ko. Nilampos ko. Ako gid ang bidaog sa gugma nga tukang Alona. Ug wala kay kayunan magpabalik pa sila si Rene. Wa na. Oy, hala! Naunsa man na sa Alona nga nanaaw sa auto. Muram na og nagtakian. Agoy, hubog tingali na. Nagikam na sa party. Gipainom tingin na si Raymond. Giagag siya si Raymond padulong sa sulod. Ay, biyaan ako na kachimboy, ha? Sunod ko sila si Raymond o Mang Alona. Kasi may isugo sila na ako. Day, yung dito sila eh. Ano ka, ay? Sa tagot. Huyabanta ka. Unsa? Huyabanta ka. Ay, pagbudbud imo, Jimboy. Ay! Day! Uy, Tiryang, day! Uy, kubiyahe, uy! Uy, day! Mahuyab ko ni mo, day, uy! Bihan na. Gibiyaan mo nun ko. Nasundan ko siya. Sir, nga naman to, Alona, sir. Mura man to, gihato ni si Raymond siyang kwarto, magkubog to. Ay, natuman na tingalin ni Raymond ang iyang plano. Nakuha na tingalin na ning lakawan nila karon ang pagkababae ni Aluna. Unsa? Gitugyan ni Alona yung kaputling ato ni si Raymond, sir? Mao kanay plano ni Raymond ning ilang pagkalakawa karon. Iyang hubgon si Aluna sa tambungan nilang party ug pagkahuman iyak ning dadon sa motel. Dili ka na angay may tabok ang Alona, sir. May uyab siyang mao'y tinuod niyang gigugma, sir. Namaw si Rini. Nagsinaray ko nila, sir, to siyang payag nga gimo ng paraiso. Nga si Rini rin ang tugyanan sa iyang kaputli, sir. Traidor si Alona sa iyang gugma ni Rini, sir.
Misulti gid si Rene nako nga muli siya balik diri Cebu. Aron mapakasal sila nga Luna. Ay, lamay. Ay, nanakanasan na ng imong istorya nga mura ka og suhito si kinabuhi. Nausa. Manguyab ka magkanit tiryang. Lagaw na to siya. Ano wa akong gana sir eh. Kuman sa akong imong gisulti na ko nga plano ni si Raymond. Ug si Luna sad. Isugod ang giday siya nga ang kunon siya ni si Raymond. Magisulti akong Luna sir. Pangutanon ako siya kung nilabtan bagyo siyang si Raymond. Dali, ikaw, Ro. Si Raymond, may gawas sa kwarto ni Luna sir. Uy, hindi naman siya paingon na to diri si Rector. Oh. Dali, iyo, Raymond. Kay magumusta ko sa imong lakaw. Unsa sir? Nakuha gid na mong pagkababae ni Luna. No, tanawa, Jimboy. Di ba husto ko sa kong pagduda? Ha? Nakuha na ni Iyo Raymond ang kaputli ni Alona. Nagdumiliw ta sa pagpugyan siya kaputli, Daddy. Apan, gigamitan ko siya kusog. Mao nga, milampos yun ko. Og putli yun si Alona nga ako nakuha. Mo ditong murag nagtakiang siya ng lakaw sir. Dili dito hubog. Nagkaon dito di mao. Busa, Daddy. Wari kay gano'n nga magkabalik pa silang agtong Rene, ngayon uyab. Tungkol kay ako na si Alona. Ako na siya. Ug pagkaslan ko na si Alona sa labing daling panahon. Nganong ka lang nabalik sa ilang Raymond, Jimboy? Ha? Kumusta ang imong pagsusi dito? Dahil sigurado na gyud nga sila si Raymond ug ang Luna magkadayon. Ang ano nakasulti ka ni Ana? Kung kahigikan sa parte nga ilang gitambungan ni si Raymond ug ni Luna, gidahan ni Raymond si Luna sa usa ka motel. Simpoy. Mao ka na. Ug dito sa suod sa motel ay gipugos ni si Raymond ang pag-angkon sa kaputli ni Luna. Ug nahinggayon na day. Ang sunod na buhaton ni si Raymond, mao nga mapakasal sila sa labing madaling panahon. Di ay ha? Kasal? Magpakasal na gid siyang duha? Mao ka na day. Pakaslan ni si Raymond si Luna sa labing madali. Unya, saman ka? Padayon gyapon kastinguhan nga maangkon mo si Raymond? Halya? Oh, Jimboy. Bisan ka pila pa sila makasal. Padayunon ko gihapon akong tinguha nga maako si Raymond. Bida. Bisan pildi na ka? Sukol gyapon ka? Ha? Kung boxing pa ni day, knockdown na ka. Nya, sukol gyapon ka. Ako lang si Raymond, Jimboy. Ako lang siya. Ako lang siya! Bida pagkasabot mo ka ni Lia. Saan kikilang plano ni Briggs, no? Nga dili mo siya magpapildi. Nga di siya muno nga maangko niya si Raymond. Saan kikinonaan lang duway. Aron magabuwag si Arlona o si Raymond. Saan kita? Dili na ko putli. Higi pugos pag-angko ni Raymond ang akong pagkababay. Si Rene. Pasalo ako, Rene. Nga dili ikaw ang nakaangkon sa akong kaputli. Nga ako untang itaganan nimo. Pasalo ako, Rene. Apan sayod ang Diyos. Nga ikaw gyud ang natingban sa kong gugma ug pagmahal. Ikaw rin eh. Apa ni gayon na nabatyagan ko nga nga dili na kita ang magkadayon. Dili na rin eh. Daddy, Oh, iyo, Raymond. Kasayo ko mo nga nag-ilis. May lakaw ka. oh, Daddy. O, dili kaya ako lang mula kaundan. Kaming duha si Aluna. Saman mo. Asikasuhan na mo ni Aluna nga magkasaldad. Uy, mau ba? Nagsabot na demo ni Alona nga karon ng adlaw mo manglakaw aron paghikay sa iyong kasal. Misugot na day si Alona nga makasal na mo. Ha, iyo. Kukuhan, wa pa na ako siya masultihidad. Ako pa siyang pukawon karon o sultihan may tungod sa kong plano.
Ay, pastilan ni mo, iho, Raymond. Wa pagani mo sanung si Aluna, unya sa imong sinultihan mo na og sigurado ka na nga magpakasal na sa nimo. Nakuha ko na yung pagkababae, Dad. Una kasiguro ko. Kaya di na siya makabalibad sa kasal kaya tanyag ko. Iho, Naligo na kung daan og nag-ilis, Dad. Para si Aluna na lang, kung pabuton nga mag-asikaso siya kaugalikon alang sa mong lakaw. Sige, Dad, ha? Ariwan ako. Pukawon ko na si Aluna. maayong nga musugot si Aluna sa kasal nga itanyag kang Raymond kaniya. Hinaot pa unta. Aluna? Day? Aluna? Siya kini sa'yo na nagsasaputan. Aluna? Nagbata ka na ba, Day? Nagmata na ko. Ablihin puntahan, Day, kaya musungod ko. May importante kong tuyo ni mo. Edit lang. Abihan ko putahan. Ha? Ako, maligo og sa'yo, mag-ilis? Oo, mahilakaw ta. Niya man gani, oh. Nagkailis naman ko. Asa man ta? Aluna, Day. Hikayo na ko ang mga papilis. Alang sa umabot ng kasal. Basta? Kasal? Kita? Magpakasal? Oo. May nahitabo na itong duha. Busa kinahanglang manubagos kung gibuhati mo. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Day, Aluna. Aluna, please. Igon na siyang pakilak. Di na mabakwi pa ang tanang nahitabo. Nakuha na ka. Mao nga, ayaw lang ko balibari sa akong tanyag ni mo nga magpakasal tanduha. Pero di mo na si Rene. Magunsa naman lang ang among gugma. Naningkamot siya makatigom og kwarta alang sa among kaminyoon. Dili ko makaako nga maghilag siya og mag-uli nagbalik niya kuno sa ira niya nga may lain na lalaki nga nanagihan ako. Sakit na, eh. Grabe naman sa rin. Bisan may nahitabo na nato. Pagtulang hapong rin niya, ang bugat siya mong kasing-kasing. Wala naman nagkikwipilin niya siya mong dukan. Ha, Aluna? Ang tinuod, may luna ka na sa pteris akong kasing-kasing. Mahal ko na sa ikaw, Raymond. Aluna? Maog ka na. Apan-ambot. Ambot. Sila nilang gihapon ang bugat sa akong pagbati. Mas mahal ko siya kay kanimo. Masalo ako, Raymond. Sagdi lang. Malimtan mo ra si Rene kung higpit kitang magtipon isip magkayon. Nabinig yung pagkapatuloy kitang anak. Sige na, day. Pag-shower na. Unya, pag-ilis ha. Kuman kag-ilis, mamahaw ta. O pagkauman, manlakaw ta. Aron tayo na nato ang papilis alang sa itong kasal. Unya na lang ta magpagkasal. Ay lang sagod pagtali. Dili pa makuandam. Oh. Ay lang ko kog dali-dali agwin. Imo naman bitaw ko na angkwen. Dili na ako magpalayo ni mo, Raymond. Kaya nakuha na nimo ang akong kaputli. Dili na mahitabo mo biya pa ko nimo. Dili na, Raymond. Aluna. Sige. Ang imong pagbuot may ako tumanon. Mamakay imong gusto nga. O dyan ang pagkasal. Sige. Salamat. Salamat na may gugma na dahil nga miturok diya si mo kasing-kasing alan ako. Dagang salamat, Aluna. Tanan lang na, mga unta. Mamahar ta. Oo. Pero unya na, we. Maligo sa ko kadali itong Raymond. Ingon na ang nahitabo sa inyong panagsulti. Oo, Dad. Mihangyo siya nga, di lang ko na manlakaw aron pag-asikaso sa mong kasal. Di pa ko na siya andam, Daddy. Apa namong siya, Dad. Nahigugma na siya na ako. Mao ba? Namugid siya na iyo. Oo, Dad. Apan, may prangkagid siya nga sa pagkaroon, mas bugat pa siya kasing-kasing si Rene. Aw ka na tungod kay dugay na sila nga uyab. Busa ikaw, iho, ayaw lang yun siya og dali-dali ha? Kana kay misaad na siya nga dili na siya makahimos pagpalayo nimo.
Sigurado na nga ikaw gyud ang mudaog sa gugma ngadto kang aluna. Ikaw gyud, Iho Raymond. May siya ka naman niabot, Daddy. Bitaw na. Basin siliya kining niya, Iho Raymond. Teryang, susiha kung kinsa ka nang niya. Kung siliya manggani ka na, abli og dako ang putahan sa gate aron magkasud ang iyang auto. Mas maayo kung siliya ng niya. Aron sultihan ko siya, Daddy. Nga may nitabo na namon ni Aluna og kasalan gid ang kuwang namong duha. Mao ba? Mao ka na, Raymond. Gisultihan ako ni Jimboy nga nadaanan nimo si Alona og usa ka motel og imo na sad nakuha ang iyang pagkababay. Og nagplano na mo nga magpakasal. O di ay. Dinimli si Jimboy dihang misulti kong Daddy sa nitabo ng mga Aluna. Mayroon nga kang sultihan. O niya, kaya sa mo magpakasal? Pagkasal na si Alona, uy. Luoy ba po siya kay imo na siya nahilabtan. Og ako pa di ay, Raymond. Magpahibaw lang sa ko nimo nga nagplano na sa bisa kong uyab nga magpakasal na po ning duha. Ha? Kamu? Magpakasalan sa day mo si mong uyab? Oo, mao ka na, Raymond. Pero sa huwis lang may magpakasal, uy, para dili kayo dako ang gasto. Dili ba milyonaryo ang akong uyab? Mao nga sa huwis lang sa ni. Pero samtang dili pa mi kasal, wa gyud na ako magpahilabot niya. O niya na siya makatilaw na ako kung pasal na mi. O ka na. O ka na gusto. Ayaw na pahilabot. Mintras dili pa mo kasal. Oo, uy. Ikaw mag-iuntang kitaganaan pa sa kong lawas ba? Pero ang saon taman. Wa magkigusto na ako bisan kamay. Aha? Kasluno na ra ba ka? Hasta ko, parihatang duha. Abi mo, Lia. Mura o mauna ang iyong kasal mo si Muyab. Kasi Aluna magod, mihangit man siya nako. Nga unya lang ko dumi magpakasal. Kaya di pa siya andam nga maminyo ming duha. Unsa? Hala, uy. Noon sa manitaw na siya Alona, uy. Nakuha na siya ni mo, yung magparidi pa siya. Uy, kumpiyansa gud niya. Kuyaw kung makakita kaglaing babae nga imong mauyab. Malasit siya kung makakita kaglain. Nasayop ka, Lia. Tuwag gini na may tabong mangita pa kulain. Tuwag kay si Alona lang at tanan-alan ako. Sa pagkakaroon, paabuton ko na lang iyang pagsanong nga makasalmi. Mao ba? Grabe, nagiging gipati ko makang Alona. Okay naman sa kung di lang ko na yung pagkasal. Total, misaad ba siya? Nga di naging siya mapalayo pa na ako. Bisa na, uy. Dili siya angin nga kumpiyansa. Anyway, sagdi lang. Ako makisulti kang Alona. Ako ipugos niya aron makasal lagid mo. Aron mahimutan ka na sa kinabuhing ninyo, Raymond. At tinuot ka, Lia. Mutabang hangyo ni Alona nga makasal na mi. Oo, uy. Og dili kay hangyo lang. Pugson ko gid siya nga makasal na mo. May nahitampo na ko din yun. Og siyang alkansi kay babae man siya. Sige. Tabangin noong ko, Lia, bi. Tabangin ko hangyo ni Alona. Aron musugot na siya nga magpakasal na taon mi. Sure. Raymond, human ko mapakya sa akong gugma nimo. Giisip ko na lang ikaw nga akong igsuon. Kalipay na sa nako ang kalipay nimo. O gikalipay mo man ang makasal mo si Alona. Mutabang ko hangyo kang Alona aron mosugot na siya nga magpakasal mo. Salamat. Di ka salamat, Lia. Mao pa, Jimboy. Nakikita na sab sila sa pag-uniyang uyab. Kuanam, okay, sulti niya, ma'am. Aw, kanalay ito isang sulti, ma'am. Gusto na kidlakit ko nga daduna ni Leah din ang iyang uyab. Aron ba makaila ko sa maong lalaki? Ay, Sam ka, ma'am. Ipabuta lang ko, ma'am. Mabuta lagi na. Ay, pero kanus amang kaniya madadin ang maong lalaki, Jimboy. Balag dili maabot, ma'am. Pabuta lang. Mo na yung pagkaingon, ma'am, nga ikaw, ma'am Ilinda, magpabot sa dili mo abot. Jimboy. Sir Raymond? Huwag ka na, day, Alona. Wa pa muli si Lia nga bibisita din ni sa bahay. Nagpaabot siyang humantay pumahaw. Kaya gusto ko na siyang kisulti mo.
Dili lang ko, uy. Mahal ko makikatubang ni Anang Ma'am Leia. Nasuko ba na siya na ako? Kay ako ko na ang imong nagustuhan. Ug imong pagyon na uyap. Kadato na di Alona. Nasuko na siya nimo kadato. Apan karon wa na. Inigsuon lang yan pagilan ako. Mao nga gusto siya magkisulti nimo. Aron to magkasuot mo. Mao pa? Uwa na siya masuko na ako. Gidawat na niya nga dili ka mo ang nakarelasyon. Oo, day. O gano'n mo to ka. Sige. At tuwa sa may Teres, gusto siya magkisulti nimo. Aron magkasuot mo. Sige na, day Alona. At tuwa si Lia. Ma'am Leia. Mao ka na, Alona. Dili na ako karon ang laya nga karibal mo sa gugma nga kang Raymond. Kay gidawat ko naman nga dili gid kami ang angay sa usag-usa. Og kamatuoran ana, may uyab na ko uy. Og nagplano na sa gani mi nga magpakasal. Mao ba? Ma'am Leia, may uyab ka na di ay? Og nagplano ka mo nga magpakasal? Oh, mao nga ayaw na lagod pa ko na ako na og dili mauna ko. Basi nagtuo ka pa nga nagtinguha pa ko nga maako si Raymond. Kung naa pa magaling mo na ako naawad, anak ka na, ha? Papasa na karasim ka isipan, Alona. Tungod kay malipayon ako karon sa kiliran sa bag-o na kong uyap. Salamat kun mao ka na, Ma'am Leia. Ayaw na kun pag ma'am na ako. Leia na lang. Okay, Leia. Mao nga gusto kong makikisulti ni mo kay miingon man gud si Raymond na ako nga gibalibad ka man kunos kita niyag niyang kasal. Tinuod ba, Alona? Oo. May balibad ko kay dili pa ko andam, Leia. Uy, ngano gud? Nakuha naman ka niyang imong pagkapapay. Oo. Kay iyaman kong gipugos sa pag-angkwen. Mao nga nakuha gyud niya ang akong kaputli. Bisa nagipugos ka man niya sa pag-angkon, wa naman ti mahimuan na kinahitabo naman ang tanan. Ang importante nga makasal na mo. Dili din nato matag-an ang panahon, ha? Simba ko uroy kon makakitaglaing babae si Raymond nga makagustusad siya. Unsaon naman lang. Busa Alona, tambag ko lang. Ayaw palibari ang tanyag nga kasal ni Raymond, uy. Napildi na niya ang imong pagkababay. Busa ayaw kumpiyansa. Pakasal kang Raymond sa labing madali. Pakasal niya, Alona. Muraog nagkasuod naman ang duha, Iyo Raymond. Ganina ra kay na sila si Lia ug Alona nga nagtabi sa may Tres. Daddy. O ginaot nga, matabangan ko ni Lia, Dad. Matabangan sa unsa. Abig mo din, Dad. Mitabang siya og kumbinsir ni Alona nga musugot na kini nga magpakasal binduha. Mao ba? Kana kay mitabang na siya ug hangyo kang Alona nga makasal mo. Klaro na lang nga gidawat na gyud niya nga dili kamo ang magadayon, Iyo. Idigsuon na lang gyud ay ang iya diha nimo. Daddy. Og nalipay kay ko, Dad. Nagibuhian na gyud ko ni Lia. Nalipay kay ko, Daddy. Sige, Jimboy. Lingkod diha sa kuwa tupangan. Kay may importante kong pakiksultihan nimo. Okay, ma'am. Okay. Kaya, ma'am, niyan ako. Galing ko na ko sa matubangan, ma'am. Sa mga importante yung pagsulti na ko, ma'am. I'm sa tandi, ma'am. Sama ni. Jimboy, nagasuway ka na bang yun kang kidakan ni Lia diin nakikita siya sa pag-uniyang uyab? Unsa man, okay na ba siya sa tanaw mo? Buutan ba ang maong lalaki sa tanaw mo, ha, Jimboy? Buutan, nagdagway, ma'am. Uy, buutan kayo. Buutan, ma'am, kay, ano man tadi ay, ma'am? Gusto kong ambutanaw sa personal sa uyab ni Lia. Busa kay medyo lagsik naman ko, kaya naman ako nga maglihok-lihok. Manglakaw ta, Jimboy. Sa ma'am, manglakaw ta? Sa man ta, ma'am Linda? Dad, ako nga to sa dahimutangan sa maong lalaki. Gusto kong makiksulti sa uyab ni Lia. Aron, kumbensihon ko siya nga magpakasal na silang duha ni Lia.
Saan ako ini ron? Jimboy. Di man tinong na may uyab si Lia. Sige na, Jimboy, pag-ilis. Og ablihidaan ang dakong pultahan sa gate aron makagawas ang auto nga sakyan ta. Mga tuta karon-karon gidayon sa bayan ng uyab ni Lia. Sige na, lihok na dayon, Jimboy. Time para ko, ma'am. Time para ko. Oh, nga man. Paan man, kanang saan na itong pag-adto, ma'am, nga huwag ko makatuntun sa bahay atong uyab ni Lia. Unsa? Nagkuyog bangka mo ni Lia nga nakikita sa iyang uyab. Ay, obit na, ma'am, pero dili mo to sa bahay sa laki mo nagkita sila, ma'am, oy. Dito naman sa morning syudad, ma'am. Mao pa. Oo, mauna, ma'am. Ay, habi ko pag nakatultol kas bayis maong tao. Sige. Diha ka una. Ari ko si Ar, sugo sa lawas. Sige, ma'am. Amping, ma'am. Ay, salamat. Sibay tapel. Bida ng Lia, eh. Napil na problema niyang kalaki. Ay! Mao ba, Alona? O, Lia, bisan ko nakuha na ni Raymond ang akong pagkababahay. Apan ang akong uyab nga sa rin nga tuwa sa Manila paghihapon ang bugat sa akong kasing-kasing. Kaluoy naman gud ang hinungdan nga gisugot ko si Raymond. Oo niya. Inig-abot sa imong uyab. Unsaon man lang. Dili ka kanya pugson aron magkabalik mo? Gibati ko, Lia, nga dili nagitingali kami ang magkadayon. Mauwaw naman sa akong makikita niya kung maulit na siya. Kaya dili naman ko putli. Gihiraptan naman ko ni Raymond. Day, Alona, kinilang kong tambag ha. Kalindi na lang itong imong uyab nga tuas Manila, uy. Anha na lang itingog ni Raymond ang tanan mong panahon. Kana, kinaluoy ka niya. Mao nga gisugot mo siya. Oh, dali lang matadluan yung imong kasing-kasing aron higugmaon pud si Raymond. Gusto ka, Lia. Kaya ang tinuod, ngayon na. Mibati na sa kong pagmahal kang Raymond. Onsa? O, Lia. Basta, mo na lang yung tingali ni ang akong buhaton. Magpakasal na lang tingali jud mi ni Raymond. Alona. Wala ko lang mahimo pa. Ingon na lang yung tingali ni ini ang buhaton ako. Sanungon ko na lang si Raymond sa gusto niyang mahitabo. Ug bisan sakit, pugson ko na lang sa paghikalimot ang lalaki nga may matuod kong kimahal o gigugma. Kalimtan ko na lang sa hingpit si Rene. Alona. Unsa? Ingon na ang gisulti ni Alona, di ani mo, Lia. Misulti na si Alona nimo nga magpakasal na siya kang Raymond. O Raymond, Daddy Hector. Ako mo gid siyang gipasabot nga magpakasal na lang siya nimo. Ako pa magani siyang gihulga nga basi makakita ka unyang laing babae nga imong magustuhan. Nahilabtan na gud siya. Mao nga miingon siya nga musugot na lang kuno siya nga magpakasal nimo. O kalimtan na lang kuno niya si Rene. Salamat. Salamat nga, misugutan na siya. Basta mao niya gisulti nako. Pero ikaw, ayaw na siya sultiha nga mo ni gisulti nako. Basta kay may buhi na siya ugpo nga magpakasal siya nimo. Mahitabo gani nga magpakasal na si Alona nimo iho. Magpasalamat ka sa gyud kang Lia. Kay mitabang siya og kumbinser kang Alona. Daddy. Magpasalamat yung kulimog dako, Lia. Kung magpakasal lagi ako si Alona. Isagdi lang. Sikitan ko siya permi. Hangtod nga siya nagid mismo ang mutanyag ni mo og kasal. Ako rin bahala nga mo diskarte, Raymond. Aron ka mo gini Alona magkadayon. Salamat. Daghan yung salamat, Lia. Sige ha. Mauli una ko. Pero magbalik-balik ako din sa matag karon og unya. Kalipay man ka mo nga si Alona gid ang imong maasawa. Busa tabangan ti ka. Kay kalipay ko ang kalipay mo, Raymond. Salamat. Daghang salamat, Lia. Salamat ko kayo. Sila nagigduha magkatayon. Makasalikit si Raymond ang alimal nga Alona.
Panukot biya, uy! Apan matod pa ni Briggs. Mas maayo ko nung nga kasal na sila. Una niya buhaton ang tanan niyang nahuna-hunaan. Tumanan ko lang si Briggs. Muadto ko ni Briggs. Makikita ko niya. Unsa? May nahitabo na gidi ni Aluna og Raymond? Og mibuhi nagpuong si Aluna nga magpakasal siya kang Raymond? Oh, Briggs. Og ikaw. Siguro abaya gida. Nga ako gid amo daog anang tanan mong mga plano. Mapakyas gani ang tanan mong gipanaad ako, Briggs. Malintian ka gid ako. Oh. Pati yung tagitang animala ka. Lia! Oh. Mao ka na. Pati yung tagit ka. Puso na naman nga mapakyas ang tanan kong pangandoy nga maangkon si Raymond. Ay, balik ka sa daan. Pero gini mo eh. Isog mo ka. Makalitan yung lakong salman mo eh. Ikaw talaga katapusan ko paglaong gamatuman ang tanan, Briggs. Basta ayaw ito kung pakyasa. Lia, balikon ko sa pagsulti ni mo. Ikaw ang makaangkon kay Raymond. Busa relax! Bueno. Ni mo talaga sa gawas nagtabi. Tanasod! Hay, niya si Grahe magtabi re. Okay na ne? Tanasod re. Sak man taon eh. Adto ka magsulti ng tarong sod. Tanah, Lia. Di ay ha? Nitabang ka na kunuhay o kumbensya na Luna? Aron magpakasal sa kang Raymond? Unya, mituo na gid silang tanan nga wa kanay plano sa pag-angkon kang Raymond? Oh, huwag sayot ka mas gabati ko, ha? Sakit kayo kung dugan mataglito ko ang mga pong aron pagkumbinsin nga makasal na sila. Oh. Kinasayot ka yun, Briggs. Naku, ko gusto kang Raymond. Apan gibuhat ko ang tanan nga magpakaroon ilo tungod sige pasalig mo nako. Lia, mas maayo ang gibuhat mo. Puni pa ang tanan mo pagtabang aron sila gyud ang makasal. Kung mahitabo gani nga ikaw ang mahimong taytayan aron makasal sila, mas labing maayo. Briggs. Usbon ta ka sa pag-ingon, Lia. Nga maglisod to sa pagbuhat sa tanan nga dili sila kasal. Kinahanglan makasal gid sila. Aron mas sakit yun ang bation Raymond kung makapangapit na si Aluna. Dili ka angay mo hilak, oy Lia. Pangitag paagi nga madali ang ilang kasal. Aron dali at matuman ang tanantang mga plano. Briggs. Sir. Mao ka na, Inday Aluna. May nahitabo na ninyo ni Raymond. Nakuha na niya ang imong kaputli. Busa, sugot na lang nga makasal mo. Asa man dai si Raymond, sir? May gilakaw. Nagatiman sa iyang negosyo. Ay, ako'y naluhi ning Raymond. Kay halos na lang wa na makatiman sa iyang negosyo tungod sa iyang problema diha nimo. Sir. Busa, Day Aluna, ako na kini magkagyo nimo. Sugot na lang nga magkasal mo. Sige na, Aluna. Ang tinuod, sir, yun na una ko na sa magkatagahan. Og napanglantawan ko. Nga dilit na matibok unya ang kalipay ni Rene. Kung kami ang magkadayon. Tuwad nga dilit ako putli. Nga maangkon. Busa. Bisan dilit pa siya malaksi sa kong kasing-kasing. Apan kinahanglan nga mauna kini akong buhaton, sir. Inag-abot ni Raymond, makigsulti ko niya. Ug ihatag ko na kaniya ang butanga iyang ipangayo. Aluna, ang buot mong ipasabot nga. Tandoon ko siya, sir, sa gusto niya mahitabo. Magpakasal na ko kang Raymond, Sir Hector. Aluna, tinuod ba kining nabati ko nimo? Magpakasal ka na sa akong anak? Magpakasal ka na kang Raymond? Ha, Aluna? Nanamilit ka
Uban ang luha mo, mihang iyong Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako, gisuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.